Sometimes it takes a storm to find a hiding place. They were drifting in the darkness, the sea was all around. They cried out to the Master, please save us or we'll drown. Jesus heard the cries, and mercy stilled the wind. Sometimes it takes a storm to see the sun again. Sometimes it takes a storm to know you need a shelter when the anchor's in your life disappear without trace. Sometimes the wind will rage before you sail calm waters. Sometimes it takes a storm. Away, tali sa maayo ug dautan. Hapit na gayud matapos. Adunabay, usa ka Kristohanon, kinsang pulsong wala magapitik. Kauban sa pagbuhat, samtang kita, nag-atubang niining dagkong panghitabo sa atong unahan. Kanato nga nagabarog, niining nagkaduol na nga pagkatapos sa atong kapanahunan. Sa halalom nga pagpamalandong, unsaman ng atong buhing pagtagad. Niining mga butang umalabot, busa mga kaigsuunan, aniya karon ng inyong ubus na higala, si Mr. Johnny Giliera sa iyang programang End Time Prophecy. Mayong adlaw na usab kanatong tanan mga pinalangga nga mga kaigsunan, mga suking tigpaminaw dinhi atong regular nga programa sa kahanginan, ang End Time Prophecy Program. Nini nga takna mga igsuon sa kabuntagon kita na usab makahimo sa pagtuon sa mga bililhon nga mga pulong sa Dios, pinaagi sa pagtuki dinhi sa mga pulong sa Dios sa Biblia, pinaagi sa propesya. When your waters are okay, kita man nagkauban mga igsoon sulod sa duha ka oras, alas 10 ngadtos alas 12 ang taknas kautuhon. Magka nagkauban kita nini atong programang End Time Prophecy Program. And of course, live kita karon sa atoang Facebook page. O on air po kita karon sa DXRE 98.1. Okay, andam mo na to ang ato mga kaugalingon diha sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios sulod sa duha ka oras nga panag-uban nato. Apan sa dili pa formal natong pagasugdan ang atong pagtuon sa bililhon nga mga pulong sa Dios. Ato unang dapiton ang balang espiritu makig-uban kana to maghatag kana tog langit nun nga kalam pinaagi sa atong pagtuon sa mga bililhon niyang mga pulong. Magampo kita. Balaan og silibahon mga Dios nga naikaw sa tronos kita saan sa mga langit. Lain na usab nga dakna sa kabuntagon, lain na usab nga adlaw nga among ibigahin kini maong oras aron kami makahimo sa pagtuon sa bililhon nimong mga pulong. O Dios, giyahi kami og pasaylo kami diin kami nakasala sa buhat pulong unahuna. Panalangini ang tanan karon nga mga listeners ug ang mga viewers, itugot o Dios nga sila usab maginiyahan sa balaan nga espiritu. Salamat sa kaayong pagtubag kining tanan mo gipangayo kanimo pinagi sa gahom ug ngalan ni Jesus nga mo personal man luluwas. Amen. Sometimes it takes a storm to find a hiding
Alright mga igsoon, sa dili pa kita mo padayon sa atong unahan sa atong nga pagtuon ini mga bililhon nga mapulong ato una ang mapaminawan ang alawitong makalangit agig pagpamalandong nato ning taknas kabuntagon. Wala ako mahibalo sa akong kaugmaon, bisan pa sa kalisdanan si Jesus magauban. Dili ako magkaguol sa akong kinahanglan, kay siya nakahibalo sa akong mga dalan. Mga butang sa kalibutan, pulos man kakawangan, paglaom ko sa Ginoo ang giandam niya dito. Kung moabot ang panahon, ang yuta pagtunawon, ako iya mangluwason, sa langit ako dadon. Dito'y adlaw ay pagsalo, way panghay-hay kahadlok, manulon naman nag-awit sa kalipay nga hingpit. Mga butang sa kalibutan, pulos man kakawangan, paglaom ko sa Ginoo ang giandam niya dito. Ang pagbalik sa Ginoo haduol na kaayo, mga ilhanan makita sa langit ug sa yuta. Igsuon ug kaubanan, amahan ug inahan, kinahanglan nga mangandam sa atong kaluwasan. Mga butang sa kalibutan, pulos man kakawangan, paglaom ko sa Ginoo ang giandam niya dito. Paglaom ko sa Ginoo ang giandam niya dito. Alright, sa dili pa formal nato nga pagasugdan sa mga ato ang programa, gusto nato ipaabot ang atong mga panimbaya diha sa ato nga mga pinalangga nga mga kaigsunan sa ato nga, of course, ang ato nga igsuon diha sa wilderness, no, ang kanunay nga naa diha sa atong tower nga naa-assign diha Mr. and Mrs. Dewey Maestri, og sa ato nga mga pinalangga nga mga kaigsunan diha nga nas kabukiran. Ato pong ipaabot ang ato pangamusta diha sa atong amahan sa reformasyon diha sa bukid sa wilderness, so Tatay Noe. Of course, Elder Nelson ang ato usab nga kaubanan sa buhat dinha. Mr. and Mrs. George Mungkayo, usa sa ato nga mabtikon nga mga kaigsunan diha og supporter di sa ato ang buluhaton sa kahanginan. Ako sa mga ipaabot ang ato mga pangumusta sa ato nga mga pinalangga nga makaigsunan diha sa Esperanza. Diin diha karon nahamutan ang atong sentrong pagpangandam sa umalabot nga krisis sa kapanahonang umalabot sa atong mga kaadlawan.
Siguro pipila karon na nasab diha sa ilalom sa mangga. May buntag kaninyong tanan. Buot din ako nga ipahibalo kaninyo, dunay ako ang ipaapas nga announcement ni ini nga taknas kabuntagon. Supposed to be ang ato unta nga join fellowship adto paghimuon sa Kabadbaran. But sad to say nga doon na di ay feast di ay nila karong Sabado dito. Muna hinungdan nga murag nakita nako nga dili maayong dito ang atong katinguman. Muna hinungdan nga makancel dito ang ato nga fellowship o ako nga gisibog o ang schedule diha nato pagahimuon sa Gimbaludan. At least ma-prepare mo o ma-aware o asa ang atong sunod nga join fellowship mga igsoon. O kumusta usab ang ato mga kaigsunon karon diha sa kilometro 18 nga padayon nga nagalampas din ha. Hinaot ang Ginoo magapanalangin kaninyo maghatag kanyang igong kusog kabaskos panglawas. Ato mga kaigsunon nga naas Gimbaludan nga padayon nga nagapangabudlay diha sa pabuhat sa pagpangandam sa umalabot nga krisis sa kapanahonan nga umalabot. Ang ato mga pinalangga mga kaigsunon usab diha sa Bunagit, diha sa Nursery, diha sa Garabahan, may buntag kaninyong tanan mga igsoon. And of course, ang ato mga kaigsunan nga niya sa Bayugan City, mayong buntag kaninyong tanan o daghang salamat sa inyong pagpaminaw nining taknas kabuntagon nining atong programang End Time Prophecy Program. Alright, nining dapit sa kabuntagon mga igsoon natong pagatun-an kining Dynamic Revelations o Bible Prophecy. Usa ka unique nga pagtuon sa balaang kasulatan pinagis revelasyon sa Dios sa mga propesiya sa balaan nga kasulatan. Ug ang mga pagpadayag sa mga tinago nga mga butang ingon nga mao kini ang gitawag hidden treasures gikan sa langit mga igsoon. Kini pagtuon sa propesiya mao ni usa sa pinaka-unique nga pagtuon sa balaan nga kasulatan. Atong nahibaloon nga dunay upat ka estratehiya ang pagtuon sa Biblia aron makuha og masabtan nato ang pinakaunod niini. Ang unang matang sa pagtuon sa Biblia gitawag kini sa literal kind of study. Ang literal nga pagtuon sa balaan nga kasulatan mga higalag igsoon mao kini ang atong pagbasa sa usa ka teksto no need na og supporting text or other references kay kining teksto nga atong gibasa ato nang masabtan gyud ang unsay buot ipasabot sa mensahe sa Dios. Like for example sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta sa Henesis 1:1. Tataw og klaro na kay na mga igsoon nga dili na kinahanglan og supporting text ug ato nang nasabtan ang pulong sa Dios sumala sa mao mga bersikulo. So ang atong pagsabot niya na very literal tungod kay literal man ang atong pagtuon no na gitawag literal kind of study. Sikan nga sekretos pagtuon sa balaang kasulatan na gitawag tag topical or contextual. Magtuon tag usa lamang ka sentros topiko apan daghang teksto o daghang mga libros balang kasulatan ng atong gamiton mao kana siya ang topical or contextual. Ang ikatulong sekretos pagtuon sa balang kasulatan aron masabtan nato ang buot ipasabot gyud niini mga igsoon tungod kay ang Biblia dili pwede nga naatay kaugalingong interpretasyon. There is no private interpretation but let the Bible interpret itself. Ang ikatulong sekretos pagtuon sa Biblia mao kaning gitawag og historical kind of study. We need to study the history aron masabtan nato kung unsa ang ibuot ipasabot sa mga mensahe sa Ginoo nga ipaabot sa matag magtutuon. Og ang ikaapat mga igsoon og usas pinakaimportanteng pagtuon sa balang kasulatan gitawag ni siya og symbolical kind of study. Daghan kayo mga symbolical din ha, bisan si Ginoos sa iyang pagministeryo gagamit siya parabola or mga sambingay, symbolic na siya nga pagtuon sa balang kasulatan mga igsoon higala. Alright, pinagi sa atong pagtuon karon tan-aw nato og unsay kahimtang diri sa kalibutang atong gipuy-an. Presently atong nasinatian kining gitawag og political crisis nga atong nakita karon sa atong palibot. Ato usab nga na witness mga igsoon ang gitawag economic crisis. Ato makita ang padayon nga pagtaas sa petrolyo mga igsoon, pagtaas sa mga panaliton o ang ato nga mga produkto diha sa kabukiran labihang baratuha o atong ibaligya diri sa ubos apan in return no pagbalik ang mga produkto nga gikan na sa mga dagkong company labihang mahala na mga igsoon higala. Pero ang atong pinakatagaan og pagtagad karon unsa man ang maging lintunganay diri sa kalibutan nga atong gipuy-an, ang pinakadakog importansya unta nga atong matagag pagtagad kining makita nato ang espirituhanong krisis sa kalibutan nga atong gipuy-an mga igsoon. Kumusta man ug unsa na status sa kinabuhi sa mga tao karon nagpuyos kalibutan, kumusta man ang ilang espirituhanong pakikipagrelasyon sa tong buhi nga Dios.
Can we still find hope in the hopeless world? wala ka nimo. Aduna pa kay paglaom nga ato makita nining kalibutan nga murag hopeless naman kayo nga atong nakita nga mga panghitabo mga igsoon. Musugot ag sa dili, musugot na ta, musulod na ta sa panahon nga kita gihisgutan diha sa propesya sa libro ni Daniel kapitulo 12 bersikulo 1. Moabot ang kasamok sa kalibutan such as never was. Kasamok wala pa niyang tao, wala pa'y taong nagpuyos kalibutan nga nakawitness nining kasamok ka mga igsoon, musugot ag sa dili. Ang balaan nga kasulatan mao kanunay nga atong giyaw nagatug-an sa mga panghitabo sa malabot nga kapanahunan sa atong kaadlawan mga igsoon higala. Ug ang minsay sa Ginoo diha sa katapusang libro sa Biblia nga mao ang pinadayag kapitulo 1 bersikulo 1. Ang pinadayag ni Hesukristo nga gihatag kaniya sa Dios aron iga kapadayag ngadto sa iyang mga ulipon ang mga butang nga kinahanglan magakahitabo sa dili madugay. Doon na importanteng mensahe nga gustong ipaabot ang Dios sa matag usa kanato nga kinahanglan maipadayag sa iyang mga ulipon ngadto sa mga katawhan ang mga butang nga magakahitabo sa dili madugay nining atong kalibutang gipuy-an karon higala. O kini gipahibalon ni Jesus pinaagis pagpadala sa iyang manulunda ngadto sa iyang ulipon nga si Juan. Busa kung atong tun-an mga igsoon ang balang kasulatan usas pinakaimportanteng libro nga atong hatagag pagtagad nga timely kayo mga igsoon, meet in due season. Kanang sulat mga igsoon sa ato nga propeta ug ang apostolis sa Ginoo katapusang nga propeta o katapusan nga apostolis nga buhi mga igsoon nagsulat sa katapusang libro sa dalaan nga kasulatan nga walay lain si Juan. Ang atong Dios maoy matuod. Nahibalo ba ikaw nga ang libros pinadayag adunay 404 ka mga bersikulo? Kung adunay 404 ka mga bersikulo buti pasabot taas-taas ang panahon nga tong igugol aron sa pagtuon ini mga higalagigsoon ug masabtan nato ang mga tinagong butang sa Dios tungod kay ang majority sa mga nakasulat niini mga simbolikal nga matang sa pagtuon mga igsoon higala. Og nga bisan pa ingana ang senaryo mga igsoon niining mao nga sulat nining mao nga libro sa katapusang libro sa balaang kasulatan. Apan nagpaabot ang Ginoo minsay matag usa kanato diha sa pinadayag kapitulo 1 bersikulo 3. Bulahan ang tawo nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesya ug bulahan ang mga magapatalinghog magatuman sa nahisulat nini kay ang panahon haduol na. So kung doon na may mga taong bulahan ining takna ang mga igsoon ang mga tao nga nagabasa sa pulong sa propesya o bulahan usab ang mga tao nga nagapaminaw sa pulong sa propesya o labaw sa tanan ikaw nagabasa, ikaw nagapaminaw o nagtuman sa nahisulat niining basahon sa propesya kay ngano ang panahon haduol na. So kung ang mga tao karon sa sulod sa atong iglesia, sulod sa atong panimalay wala matudloi sa mga pulong sa propesya nandili makaambit nining kabulahanan. Tungod kay dunay gi-pronounce ang Dios dinhi nga mga taong bulahan kadto mga nanagtuon sa pulong sa propesya. Bulahan ang mga nagabasag nagapaminaw. Apan useless ang atong pagbasag pagpaminaw kung kining atong nabasahan o atong napaminawan wala po tay corresponding work sa pag-apply nini higalagigsoon. Ang atong Dios maoy matuod. So tulo ang gimin ani nga teksto mga igsoon, nagabasa, nagapaminaw, and of course ang pinaka-importante mao ang pagtuman. Tungod kay daghang mga taong nagabasa lang, dunay daghang mga taong nagapaminaw lang, apan dili willing mutuman sa mga pulong sa propesya nining balaan nga kasulatan. Nining dapit mga igsoon sa kabuntagon natong tan-awon kining gitawag the cosmic war. Unsa magining dako kayo nga panghitabo mga igsoon na pinakadakong gera nga nahitabo sa tibuok nga universo. A long time ago in a galaxy far far away, dili ni Star Wars mga igsoon kundi gitawag ni siya the mother of all Star Wars. Ato ni makita sa balang kasulatan ang pinakadako nga gera nga napatik sa kasaysayan sa tibuok nga universo dili lang diri sa kalibutan nga atong gipuy-an higala. Ato ni baluan nga sa kalibutan atong gipuy-an sa First World War mikabat sa 20 million ka mga taong nangamatay. Sa Second World War dili moubos sa 50 milyones ka mga tao ang nangamatay. Apan kining gitawag og inahan sa tanang gira mga igsoon diha sa tibuok nga universo ato makita nga labihang dako ang gira ni wala pa mabuhat ang planet Earth. Apan duna nay girang napatik sa balang kasulatan nga nahitabo sa tibuok universo nga atong gipuy-an.
Muna gitawag mga igsoon og Revelations, Mother of all battles. Ang atong Diyos mao'y Unsa may hinungdan ini maong gira mga igsoon kay sa atong kaadlawan karon dunay daghang hinungdan ang gera. makabaw Dunay hinungdan sa gira tungod sa pag-ilog sa kapangyarihan. Dunay gira tungod kay sa political power. sa Okay, dunay girang nahitabo mga igsoon kay dili magkasinabtanay og sa liderato. Diyos mao'y Apan kining girang pinakadako mga igsoon nga napatik sa tibok nga universo na record sa balang kasulatan mo gitawag The Battle for the Throne. makalatan mo. Muli ang gira mga igsoon sa pag-inilugay sa trono dito sa ikatulong langit mga igsoon di nahamutang ang gingharian sa tong buhi nga Dios. Kung si Kristo So ang balaan nga kasulatan mo kini ang revelasyon sa Dios alang sa iyang katawhan o ang revelasyon sa Dios mo kini ang mga pulong nga nagikan sa langit nga nagahatag kanatog pagtulunan aron sa pagsiguro sa atong kaluwasan higalag igsoon ko kang Kristo. Now, ang pangutana mga igsoon, giunsa pag-atubang sa Dios ang challenge ni Lucifer, ang usa sa iyahang mga binuhat nga madulundang gitagaan niyag taas-taas nga posisyon sa langit. Usa ka dako kay challenge ang gihimo ni Lucifer sa langit tungod kay ang binuhat nakigbatok didto sa magbubuhat. Talik diyang salamo. Sumala pa diha sa libro sa Pinadayag Kapitulo 12 mga bersikulo 7 ngadto sa 9 nagakanayon ang pulong sa Dios. Onya nahitabo ang gubat dito sa langit si Miguel ug ang iyang mga manulunda nakigubat batok sa dragon. Ug ang dragon ug ang iyang mga manulunda nakigubat. Diyos So na-record mga igsoon sa Pinadayag Kapitulo 12 bersikulo 7 nga adunay gubat nga nahitabo sa langit si Miguel nga nagrepresent kang Ginoong Hesus ug ang iyang mga manulunda nakigubat batok sa dragon nga nagrepresent kang Satanas. hula Og ang dragon ug ang iyang mga manlunda nakigubat o sa batok diha sa administrasyon sa atong buhi nga Dios. dako sa Sumala pa sa bersikulo 8 sa Pinadayag 12 apan ginlupig sila og wala nay dapit pa alang kanila didto sa langit. liga Nahitabo ang pinakaunang gira sa tibok nga universo nakigbatok Satanas kauban sa iyang mga manlunda ngadto sa atong buhi nga Dios. simo Apan sadto say ang mga binuhat nakigbatok sa magbubuhat. O sigurado wala gyud dag-anan kay binuhat ka lang unya ang imong gikalaban magbubuhat. Moinungdan na pildi si Satanas ug ang iyang mga kampon dito sa langit ng puloy-anan og sila gipapahawa dito sa langit ng puloy-anan sa Dios og wala na sila luna dito sa langit diin maokit to ang puloy-anan sa tumbong nga Dios kauban sa mga manulundang iyang gimugna. Diyos balik gayon Unsay hinungdan nganong nawala man si Satanas dito sa langit ug ang iyang mga kampon. saka Tungod sa pagkahuman sa gira mga igsoon napildi sila. Ang tubag aniya sa bersikulo 9 sa kapitulo 12 sa libros Pinadayag og gitambog ang dragon ang serpenting karaan ang ginganlag yawa og Satanas. gayo So human si Satanas nahimo mga igsoon og rebellion diha sa pagpakigbatok sa tungbuhi nga Dios. anak Gitawag na si Satanas og usa ka dragon. Gitawag si Satanas og usa ka serpente. Gitawag siya giyawa. susta And of course Satanas, ang iyang original name Lucifer. sadi Pagkanindot sa iyang ngalan Lucifer the light bearer. ulangay Pero si Lucifer sa dihang niturok ang garbo siyang kaugalingon og nakigbatok siya sa buhi nga Dios may hinungdan nga miturok ang garbo siyang kasing-kasing og mao kani hinungdan nga naghatod kaniya sa rebellion og kapildihan dito sa langit ng puloy-anan. nagahul Bersikulo 9 sa Pinadayag 12 og gitambog ang dragon ang serpenting karaan ginganlag yawa og Satanas ang maglilimbong sa tibuok kalibutan siya gitambog ngadto sa yuta og ang iyang mga manulunda gitambog uban kaniya. balik gayon So dunay dako kayong girang nahitabo sa langit mga igsoon. Diyos Nga di ay nga dunay gira sa yuta mga igsoon walay kasamok ang pinatyanay nining kalibutan nga atong gipuy-an. Tungod kay nagsugod kini maong gira didto pa sa langit ng puloy-anan sa atong buhi nga Dios. kadako Nganong adunay daghang panagbangi diha sulod sa atong panimalay, sunod sa atong komunidad. balik sa Tungod kay kining unang panagbangi nahitabo kini didto sa puloy-anan sa atong buhi nga Dios dito sa langit ng puloy-anan sa ikatulong langit. Diyos balik Ang unang gira nahitabo kani mga igsoon ngadto sa langit ug ang katapusang girang pag-aawayon mga igsoon mahitabo dinhi sa atong planeta. Batok gitawag ni the great controversy between good and evil.
Now, doon ay pangutan ng mga igsoon, how did the dragon or the devil and his angels get into heaven? Naunsa mang pagkaunsa ang mga igsoon nga naabot man si Lucifer ug ang iyang mga manulunda dito sa langit ng puloy-anan, atong tanawon ang senaryo. Sugdo nato from the very beginning ug unsay programa sa Dios sa mga manulunda nganong nahimo man ang manulunda ug nakauban sa Dios ang mga manulunda sa langit ng puloy-anan. Ablihi ang inyong mga balang kasulatan diha sa libro ni Ezekiel kapitulo 28 bersikulo 14. Nagakanayon ang pulong sa Dios, ikaw mao ang dinihog nga kirubin nga nagtabon og ako nagapahambutan kanimo sa pagkaagi nga ikaw diha sa balaan nga bukid sa Dios, ikaw nagsakakanaog sa taliwala sa mga bato nga kalayo. Mga igsoon ko kang Kristo, si Satanas di ay o si Lucifer sa dihang una siyang gimugna sa Dios. Gitawag siya mga igsoon og usa ka dinihog nga kirubin. Nagatabon og nagapahamutang ang mga mahalong mga bato diha sa iyahang lawas nga mao ang iyang sapot. Hinumduman nato nga dunay tulo ka matang ang manulundang gibuhat sa Dios. Ang pinakataas-taas sa ilahang matang mao kining kirubin ug mao kini ang matang ni Lucifer ingon nga manulunda sa langit. Adunay ikaduhang bahin mao ang sirapin ug ang ikatulong manulunda mao ang gitawag arkanghel. Aron masabtan nato mga igsoon ang matang sa mga manulunda tungod kay very common nga ang atong nabaluan nga manulunda in human form ug adunay duha ka buok pako. Kung atong tanaw ng balang kasulatan, ang kirubin nga manulunda mga igsoon sama kang Lucifer. Adunay upat ka buok dagway ug adunay upat ka buok pako. Kung adunay manulunda nga atong nakita nga upat ang dagway ug upat ang pako, mao kana siya ang manulunda sa matang sa kirubin. Apan kung nakakita ka diha nga adunay upat ka pako ug pito ang ulo, nahadagan na kay mananap na nang mapintas higala. Ang ikaduhang matang sa manulunda mao ang sirapim. Ang sirapin mga igsoon mao kini ang manulunda nga adunay unom ka buok pako. Ang duha sa iyang pako sa ibabaw iyang gitabon sa iyang dagway. Ang duha sa iyahang pako sa tunga mao ang iyang ginagamit sa paglupad. Ug ang duha ka pako sa iyahang ubos mao ang gitabon sa iyang mga tiil. Hinungdan nga ang manulunda nga sirapin dili makita nato ang iyang panagway, dili makita nato ang iyang tiil. Tungod kay aduna siya unom ka pako nga nagatabon sa iyang babaw nga bahin ug sa iyang ubos nga bahin, ug ang tunga sa iyang pako mao ang ginagamit sa paglupad. Ang ikatulong matang sa manulunda mao kining gitawag og archangel. Arkanghel mga igsoon, ang arkanghel mao kini ang mga musician kauban ni Giniso sa iya unyang ikaduhang pagpadayeg ning kalibutan atong gipuy-an higala. Ang mga pictures nga atong mga kumon nga nakita dinha sa atong mga balasahon nga adunay porma nga tao apan adunay duha ka pako. Now, ang pangutanan niining dapit sa kabuntagon mga igsoon, did God create devil? Mugna bagyod sa Ginoo, iya bagining design from the very beginning magbuhat og yawa. Mo kini atong hatagag pagtagad mga igsoon or masabtan nato ang mga importanteng mga pagtulunan sa Dios diri sa balaang kasulatan. Apan sa dili pa tabo padayon sa unahan, lain minsay sa lawitong makalangit ang ato nang pamalandungon agi og pagpamalandong na usab sa lain mga minsay ang alawitong makalangit ining dapit sa kabuntagon higala igsoon. Wala ako mahibalo sa akong kaugmaon, bisan pa sa kalisdanan si Jesus magauban. Dili ako magkagool sa akong kinahanglan, kay siya nakahibalo sa akong mga dalan. Mga butang sa kalibutan, pulos man kakawangan, paglaom ko sa Ginoo. Wala ako mahibalo sa akong kaugmaon,
bisan pa sa kalisdanan si Jesus magauban. Dili ako magkaguol sa akong kinahanglan, kay siya nakahibalo sa akong mga dalan. Mga butang sa kalibutan, pulos man kakawangan, paglaom ko sa Ginoo, ang giandam niya dito. Kung moabot ang panahon, ang yuta pagtunawon, ako iya mangluwason, sa langit ako dadon. Dito'y adlaw ay pagsalo, way panghay-hay kahadlok, manulon naman nag-awit sa kalipay nga hingpit. Mga butang sa kalibutan, pulos man kakawangan, paglaom ko sa Ginoo, ang giandam niya dito. Ang pagbalik sa Ginoo, haduol na kaayo, mga ilhanan makita sa langit ug sa yuta. Igsuon ug kaubanan, amahan ug inahan, kinahanglan nga mangandam sa atong kaluwasan. Mga butang sa kalibutan, pulos man kakawangan, paglaom ko sa Ginoo, ang giandam niya dito. Paglaom ko sa Ginoo, ang giandam niya dito. Alright, dalaygon ang buhi nga Dios sa mga mensahes kamatuoran mga igsoon. Okay, padayon ta sa ato nga pagtuon mga igsoon, dalaygon ang Dios sa iyahang mga kamatuoran pinagis mga mensaheng alawiton nga makalangit. Balik sa ato nga topiko mga igsoon, mahitungod sa kahimtang sa senaryos kalibutan nga atong gipuy-an nga ang mga conflict diri nga atong nasinatian kini bunga sa dako kaayong rebellion nga nahitabo sa langit nong puloy-anan. Ato ni baluan nga si Satanas gibuhat sa Dios nga dili Satanas, si Lucifer gibuhat sa Dios nga dili kaaway kundi gibuhat niyang iyang kakampi. Gani si Lucifer na tagaan og dako kayo nga opportunity tungod kay siya mauman ang pangulo sa mga manulunda sa kalangitan. Okay, og nya hingpit siya sa iyahang kagawian gikan sa adlaw sa pag-umol kaniya. Kini mabasa sa libro ni Ezekiel kapitulo 28 bersikulo 15. So kung magisgot ag hingpit mga igsoon, dili programa sa Ginoo ang maghimo og Satanas o yawa. Siya mismo si Lucifer ang nagamit sa iyang power of choice nga pilion niya ang buhat sa pagkadautan, mao hinungdan nga nahimo siyang Satanas, serpente, dragon og yawa. Masirhan ka sa kaluluwa. Ang Ginoo mga igsoon nagabuhat og usa kanila lang, wala niya kinigihimo nga sama sa robot kundi gitagaan niya mga igsoon og power of choice or freedom of choice. So ang dili wise nga paggamit ni Satanas sa iyang freedom of choice mo'y nakapahimo kaniyang usa ka kaaway sa Dios ug wala siya makabantay nga nahimo na diay siyang usa ka dautan tungod sa mga handom ug tingwa sa iyang kasing-kasing. Ang nahitabo magud sa langit ng puloy-an mga igsoon, tagaan mo gamay background sa history.
ang God the Father nakipagpulong sa iyang anak nga si Ginoong Hesus nga magbuhat sila og tao ni ining kalibutan, magbuhat og kalibutan, magbuhat og tao. Pagkahibalo ni Satanas nini mao ang plano sa Dios mga igsoon sa iyang anak, nagjelo siya tungod kay nganong wala man siya pahibalua og nganon hibalo man ang anak niya siya wala man pahibaluan ining plano sa amahan. Tungod niini mao mga kasilag mga igsoon, miturok siyang kasing-kasing ang jealousy, ang garbo ug mohinungdan naghatod sa kapildihan ug pagrebelyon sa langit ng puloyanan. Masirhan ka sa kaluwasan. Nabalo ba kay mga igsoon kung kita gikuhaan gyud sa Ginoo katungod sa pagpili mga igsoon? If there is no ability to make a wrong choice, then there is no true freedom of choice. So kung wala tayo abilidad sa pagpili mga igsoon sa maayo ug dautan, din tinuod nga wala tay tinuod nga kagawasan. Mao bitaw nga kun dunay mokuha ninyo sa inyong kagawasan mga igsoon, dili kini espiritu sa Dios kun dili espiritu kini kaaway. Adunay daghan mga tao karon nga buot magpagamit sa buluhaton sa Ginoo. Adunay mga tao karon nga buot na magpagamit nga sincero ug magtuki sa pulong sa Ginoo. Apan doon na po'y mga ihinti ang yawa dinha nga ang ilang trabaho maupod ang pagbalda ug maupod ang pagpugong sa imuhang buluhaton sa pagwali. Kana bitong na mga tao nga magban, iban-ban kanila kay di ka pawalihon, iban kanila kay di ka pasultion, iban kanila kay di ka kanang something nga nga mga senaryo mga igsoon. Kung makadungog gani mong mga taong ingana mo na mga taong isaniban na sa espiritu si yawa mga igsoon. Kaya ang espiritu sa Ginoo dili na mo antigo mokuha sa imong katungod. Patuyok-tuyok og mga circular nga dili ka pasultion, patuyok-tuyok circular nga makalilisang espiritu si yawa na. Basahan niyo ikaduhang Korinto kapitulo 3 versikulo 17, klaro kay may igsoon dihang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo espiritu ug asa gani ang espiritu sa Ginoo na diha ang kagawasan. So meaning to say kung wala kay kagawasan, ang nagroll din na mga igsoon espiritu ni Satanas. Remember, God wanted the angels to serve and obey Him out of voluntarily or free choice because of their love for Him. May adlaw nga ikaw mo bati og kaluya. There was no reason or excuse for Lucifer to rebel against God. Bisag kung saan natog tan-aw ang senaryo mga igsoon sa kahimtang sa langit ng puloyanan, walay igong rason si Satanas nga maghimo siya rebellion ug makigbatok siya sa Dios nga makagagahom sa labing sa tanan. There were no external influences that were corrupting Lucifer, neither was there some internal defect in him. Then why did Lucifer rebel? What caused his rebellion? Kung walay problema hingpit siyang gibuhat sa Dios, unsa may hinungdan nga nagrebelde sa Satanas ug unsay hinungdan nga niabot ni nga senaryo siyang kasing-kasing. Tungod kay si Lucifer nag-question siya sa pakig-angay sa Dios. Iyang gi-question ang authority sa Dios. Og nahimo siyang garboso sa iyahang kaugalingon tungod sa iyang katahom og kaalam nga nadawat niya gikan sa Dios. Nalimot si Lucifer nga ang iyahang katahom og ang iyang kaalam dili iyang kaugalingon kundi hatag lang kini sa Dios nga may nagabuhat kaniya. Now ang sunod nga pangutana, why did the devil come to this world? Nganuman nga ang girang nahitabo dito mas ikatulong langit nga mao ang gingharian sa tungbi nga Dios o nya nganong niabot man Satanas diri mga igsoon sa kalibutan nga tong gipuy-an. Sumala sa libro ni Propeta Isaiah kapitulo 14 bersikulo 12, adunay usa ka pulong nga nagakanayon na unsa ang pagkahulog mo gikan sa langit o kabugason anak sa kabuntagon. Naunsa man kuno ang pagkahulog ni Satanas gikan sa langit nung puloy-anan paingon sa yuta mga igsoon. Sumala sa libro ni Propeta Isaiah kapitulo 14 bersikulo 13, og ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing ako mukayab ngadto sa langit, ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios, og ako magalingkod sa bukid sa tigumanan sa kinutumyan sa mga dapit sa amihanan.
Mao kini ang handom ni Lucifer siyang kasing-kasing menigsoon mo na hinungdan di ay nga gihulog og nawala sa dito sa langit nung puluyanan. Versikulo 17 nagakanayon ang imong kasing-kasing gipataas tungod sa imong katahom, gidaot mo ang imong kinadman tungod sa imong kasilaw. Muni ang na-record mga igsoon nga niturok ang garbo tungod sa iyang katahom o gidaot niya ang iyang kaugalingon tungod sa iyang nadawat nga kinaadman gikan sa Dios nga magbubuhat na limot si Lucifer ni ana. Sama-sama nga senaryo na adunay mga tao mga igsoon nga imo nang tabangan sa imong pagtabang at ngaton paapil ng imong siko. Dunay mga taong ingana nga walay ikabalos ba. Mao po ni ang kahimtang ni Lucifer nga gitabangan na tanan, gihatag na tanan-tanan sa Dios kaniya ang dako kayang advantage. Pero ang iyang gihimo iya pang gitalo ang magbubuhat nga Dios. Og nagahatag kaniya tumang katahom kahingpit og nagahatag kaniya insaktong kaalaman o karunungan gikan sa langit. Nagahulat siya sa hilabi. Ezekiel 28:17 nagakanayon ang imong kasing-kasing gipataas tungod sa imong katahom. Gidaot mo ang imong kinaadman tungod sa imong kasilaw. Gipukan ko ikaw ngadto sa yuta. Gipahamutan ko ikaw sa tubangan sa mga hari aron sila makasudong kanimo. At sa kanunay pagkadako sa gugman niya. Mo kini mga igsoon ang senaryo sa kahimtang sa kinabuhi ni Lucifer mga igsoon gikan sa iyang pagkahingpit ngadto sa iyang rebellion. So nagsugod kini mga igsoon diha sa garbo pride. Human yan ang pride mga igsoon nga nakaplagan sa kinabuhi ni Lucifer misunod ayon ang pagka-selfishness o pagkamakasarili. Human ang jealousy, nag-jealousy mga igsoon sa relasyon sa amahan ug anak dito sa langit. Misunod dayon ng iyang kasina mga igsoon ang envy. Bining hatred na anang iyang kasilag. Mo hinungdan nga dunay rebellion nga nitabo sa langit. Gisundan ang rebellion sa revolution. Og ang ending mao ang war. Gayod nagahulat sa Naon dako pangutana karon mga igsoon kay nahitabo man diay dakong gira dito sa langit nung puluyaanan. Nganong wala man dayon patya sa Dios si Satanas ug ang iyang mga manlundang nakigbato kaniya. Sa mong hinungdan kung iya untang gipatay ni adtong adlaw, wala na untay yawa o Satanas karon nga nag-exist atong panahon ug wala unta mga apektuhi mga taong gibuhat sa Dios nining kalibutan atong gipuy-an. Muna atong hatagag pagtagad kung unsay rason nga wala dayon patya sa Dios ang mga manlunda nga gipangunahan ni Lucifer ilalom sa ilang pagpakigbatok sa otoridad sa Dios sa gitawag og ilang rebellion. Natulangay-langayon balik sa Dios, balik gayod. Okay, gawas nga wala patya sa Dios, gitugutan pa gyud si Satanas, no? Sa Dios nga moanhi sa planeta nga atong gipuy-an. Kay unta to og nagira dito sa langit ng puloy-anan unya gipahawa sa Satanas ug ang iyang kampon dito sa ikatulong langit nga nahamutangan sa gingharian sa Dios. O gipahawa lang unta luag man kay na no ang galaxy. Pero makapangutan na tangan gitugutan pa mag Ginoo nga makasulod pa gyud diri sa kalibutang gipuy-an nga ang gibuhat hinoon nga tao sa Dios sa katawhan ni Adan ug ni Eva nga hingpit usab sa ilahang katahom. Gibuhat sa Dios samas dagway sa Dios na apektuhan hinuon og nakurap pinaagi sa pagmugna sa pagtintal ni Satanas og pag-impluwensya sa iyang daotang tinguha. Lucas kapitulo 10 bersikulo 18 og si Jesus miingon kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilats gikan sa langit. So dili basta-basta ang pagkahulog ni Satanas kay nakita man siyang nahulog ingon sa kilat sa langit. Sa pinadayag kapitulo 12 bersikulo 9 nagakanayon og gitambog ang dakong dragon ang serpente nga karaan nga ginganlag yawa og Satanas ang maglilimbong sa tibuok kalibutan. Siya gitambog ngadto sa yuta ug ang iyang mga manlunda gitambog uban kaniya. So kini gisgutan diri sa pinadayag kapitulo 12 bersikulo 9 nga ang pagtambog ni Satanas kauban sa iyahang mga kampon nga mga daotang manlunda. Gihulog sila mga igsoon o gisulti ni Ginesos sa libro sa Lucas nga ang pagkahulog sa makakusog sa kidlat. Mohinungdan nga ang pulong sa Dios sa pinadayag kapitulo 12 bersikulo 12 tungod niini paglipay o kalangitan o kamo nga nagpuyo niini apan alaot kamo o yuta. Ngano na alaot man ang yuta o dagat
kay diha kaninyo nahilusad ang yawa nga puno sa dakong kapungot, sanglit nasayod man siya nga hamubo na lamang ang iyang panahon. Atong Diyos maoy matuod, kanimo nga nagabawi. Sa sinugdan adunay dako kayong giras sa langit, o sa atong presenteng kapanahonan ani ana nagpadayon ang dako kayong giras kalibutan atong gipuy-an higalagigson. International nga kasamok, ang national nga kasamok, lokal nga kasamok, grabing pinatyanay ngadtog nganhi ang kalibutan na puno sa kalibog ug kagubot. Ang mga tawo ana-anas katrubol sa kasing-kasing unahunang wala na makasabot sa lidtungan nagdagan sa kapanahonang atong gipuy-an higala. Atimong tanan nga katawhan. Aniya na sa dako kayong trubol ang kalibutan nga gibuhat sa Dios diha sa kahingpitan kauban sa unang ginikanan nga napinitrit og nasulod sa kaaway nga si Satanas, ug karon apektado kita sa dakong girang nagsugod sa langit nga nagpadayon sa atong presenteng kapanahonan karon ang labihan kadakong kasamok nga atong nasinatian sa kalibutan nga atong gipuy-an higala. Nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Hangtod isayran mo gayon. Muna hinundan nga atong tagaan gyud og dako kayong pagtagad ang pagtuon sa pulong sa Dios, or else mahimo kitang mapildi og malitagan sa kaaway nga nagatinguhang ang tanang taong nagpuy ning kalibutan mahulog sa iyang patibong. Nagahiskot ang pulong sa Dios sa Oseas kapitulo 4 versikulo 6, "My people are destroyed for the lack of knowledge." Giangko na unta sa Ginoo nga iyang katawhan apan usa ka makasusubo nga kamatuoran nga sila na destroy pa ang katarungan na kulangan sa kahibalo. Mainundan nga kitang tanang gi-challenge nga magtuon sa pulong sa Dios aron dili makulangan ang atong kahibalo ug dili kita malitagan sa usa ka maalam nga si Satanas nga unang nakigbisog sa panggobyerno sa Dios sa langit ng puloy-anan sa ikatulong langit. Nagabawi gikan sa kasalanan hangtod sa Moy hinungdan mga igsoon higalang ang programa sa End Time Prophecy Program inyong makauban ug ato nga madungog sa matag adlaw mga igsoon nga ikatrabaho. Tungod kay kini buot nato nga makahatag og dugang edukasyon sa espirituhanon nga butang sa pagsiguro sa matag usa kanato ka mga kinabuhi nga makaabot kita sa langit ng puloy-anan nga maong handom og tinguha sa matag usa sa mga nagapangalagad o nagapailang mga Kristohanon. Kay kun dili nato ni matagag pagtagad mga igsoon, mapildi kita og sayang ang ato mga pagpangabudlay sa daghan nga mga katuigan sa pagsiguro lamang nga kita mahimong magmadaogon. Alright, sa lipat na po padayon sa unahan live minsan sa alawito makalangit ang atong hatagang pagtagad sa pagpamalandong nining dapit sa kabuntagon. Di nako sa takna sa panginahanglan, mga palas anon angay nga tabangan. Di nako sa takna sa mga pagampo o Ginoo ko, diin ba ako sa mga kahilayan kan hinagpatuyang ang gusto ko gituman. Di nako sa takna gitubos ko ni Jesus o Ginoo ko, diin ba ako? Di